ang paglaom maghatag sa og labing maayo nga lawas. Kining lawas nato mong subject kini sa pagkadunot. Bisan unsa pa nimo ka palangga ang imuhang lawas karon kanang physical body nimo. Bisan giunsa pa nimo na pag-atiman, pag-amuba. Bisan pag giunsa nimo pabituki ni ana. Bisan og igamit pa ka og mga gusto sa imong naong. Ito ay gamit rin mga makipil, mga busango, o gailaw pa ka, o mga pills panggayat kay para lang yun sexy ka, para lang yun lindot ang imong pamanit nimo. Pero kanang lawasa, biyaan nimo kanang lawasa. Tungod kay kining lawasa, kining lawas nato subject kini sa pagkadunot. Ingon ang tulong sa Ginoo, gikan kita sa yuta o bubalik kita ngadto sa yuta. Gikan kita sa abog o pauli kita ngadto sa abog. Ang tulong sa Ginoo, ingon niya, magdala kini o lawas na wala kay pagkadunot. Ano sa amang ni mahitabo? Sa panahon unya sa pagpamanhaw, mabanhaw usab ang lawas na dili na madunot. Resurrected body. Ganang mga kining atuang lawas nga masakiton. For example, si Nanay Dede. Dito, ato siyang ilubong nga medyo masakiton ang iyang lawas. Gani, kung aware mo, siguro uban, siguro dili aware sa inyo na tulangan na siya part sa iyang lawas niya kay Kikutol. Pero inig, abot ko niya sa pagpamanhaw, ang maong lawas nga imong gilubong dito ang medyo kulang, makumplito na siya. Kay sa panahon ko niya sa pagkabanhaw, ilipat og bakong lawas ang imuhang lawas nimo. Na ingon pa, kini lawas nato nga iiris ko niya sa Ginoo, kini nga lawas, usa ka lawas nga dili na masakit. Sila katuig nag-antos na may dili siyang balatian. Siguro uban sa inyo din nanay mga ginabatyak sa iyong lawas sama nako. Pero sa panahon unya nga ilisan sa Ginoo ang atong lawas, ilisan niya ka naglawas na dili na madunot, lawas na dili na mag-antos, lawas na dili na matigulang. Di na nimo kinahanglan mag-inom og mga pills na pangpabata. Dili na nimo kinahanglan magnusnos og mga pangnusnos sa lawas o sa laong aron lang bata ka tan-awon. Di na nimo na kinahanglan. Tungod kay ang iilis sa Ginoo nga lawas kani kanato, usa ka lawas nga dili na madunot, usa ka lawas nga dili na matigulang. Ug labaw sa tanan, usa ka lawas nga wala kay kamatayon.